Aduna kunoy mga butang nga katingad-an nga nasinati ang mga kapuso atong Cagayanong nagpuyo doon sa sementeryo. Kung unsa kini atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, real, mga dili mahimutang nga mga kalag o giingong wakwak ang pipila lamang sa mga nagaparamdam sa mga nanimuyo duol sa City Public Cemetery sa Bulunsuri, Barangay Kamaman-an. Kini ang City Public Cemetery nga ana sa Bulunsuri, Barangay Kamaman-an sa Cagayan de Oro City. Kung lantawon sa adlaw, daw murag normal lang kini nga sementeryo kung asa makita pa ang daghang tindero ug tindera sa palibot. Apan, kung musawop na ang adlaw, mamatikdan nga kalit mumingaw ang lugar. Among nakahinabi si Apolinario Moron nga sobra 30 ka tuig nang nagpuyo sa mong lugar. Sumala pa niya nga dili gayod kalikayan nga adunay mga makatindog balahibong kakasinatian ang mga residente sa lugar. Siya mismo kuno nakasinati na kaniadto nga makasugat og giingong white lady. Paglingi na ko sa likod sos. Ano man to ang nakita nga. Kalit nagtungas ang likod. Grabe na ang adagan. Paingon subay sa pa. Dagan-dagan yun kay kurat na ko atong kalit nagtungas ang likod. Wala sab kuno makaikyas ang iyahang igsuon kaniadto kinsa nakakita og daw imahe nga nagluhod sa usa ka pansyon. Mas midagan sab ang mga giingong pagparandam. Labi na katong gilubong sa Bulunsuri ang mga biktima sa bagyong Sendong niadtong 2011. Gawas niini, aduna sab kasinatian ang mga rela driver sa lugar. Kung asa kalit kunong musakay sa ilahang rela ang giingong white lady. Sumala sa simbahang Katoliko nga labing importante ang pag-ampo sa atong mga minatay aron makapahulay sa dayon. Labi na karong adlaw sa mga minatay, angay gayud silang hinumdumon ug halaran og pag-ampo aron mahiluna ang ilang kalag. Ang makatabang gyud nila kanang yung pag-ampo man ang bisag tuata sa layo ra lugar ta sa gilungan sa atong mga minahas kinabuhi at mga ginikanan, di maginala makatlo kita sa sementeryo di sila nalubong, no? Bisan asa ka man sa kalibutan, dili ikalimod nga aduna gayud mga panghitabo sa palibot nga lisod maeksplikar. Apan ang importante nga magpabiling kusog ang pagtuo ngadto sa Ginoo aron mahilayo sa dautan. Sara, dugang sab sa simbahan nga dili kalimtan nga magkinabuhi sa matarong ug gani sumala pa nila kinahanglan sundon ang sugo sa Ginoo dili lamang sa mga espesyal nga adlaw apan sa matag adlaw. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.